and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Layo na tingali na sila nga milugong sa patag. Karon na, mubiyan ako ining kapita. Dito silang dapita sa may atubangan nga bahay milugsong. O ako, ari ko sa layong bahay mo, Agi. Kinahanglan nga magkaikyas ko gikan sa mga kamot ini mga taong kriminal nga midakit ako. Kinahanglan yun. Diyos ko, kangit-ngit sa puwi. Dili ko maglaro ang daan nga akong sa bayo na. Dili ba ka ako masaag, no? Agay, aray. Kasakit sa akong tuhod. Nga napantok sa akong bato. Napadurog, nadagma ko tungod sa nag-iigdal nga bato. Kasakit sa akong tuhod. Karapdos, nagdugo ba tingalin eh. Ang ngit-ngit manggod kayo ang palibot. Pero bahala na. Mapadayon ko ang lugsong sa ubos. Diyos ko. Asa magkapaingon kini nga akong gisubay. Dili ka nga. Laing kadaot lang ang mapaabot ko sa unahan. Aray. Nasakit sa akong tuhod nga nausban o kapantok sa bato. Nadagma na sad ko. Kamu day kini, kumpadre Manuel, kumadre Corazon. Dito kami sa ospital, kumpadre. Pero matod ni Petra nga miuli ka. Si Petra lang una ang pabantayan ko dito. Ug masaod to na ko mabalik. Nahibaw na mo. May ginagmay nga negosyo masabtang giatiman. Niya lagi mi kumpadre aron magpakisayod sa gihimong pagpangita sa mga pulis sa among anak. Ikaw mangyud ang kanunay nga kontakon sa major. Kumpadre, wa pa ba'y balita bahin sa among anak? Wa pa makontak na ko ang major. Apan gihatagan ko na siya sa inyong contact number. Kung doon ay kalambuan sa gihimo nilang pagpangita kang Jones, kamo na'y unahon nila pagkontak. Pero wa pa man lagi sila mo kontak na mo, kumpadre. Hapit na mo si Mana nga way balita kung asa na si Jones. Nabalaka na kaayo ko kung unsay ninahitabo sa akong anak. Parehata na nabalaka, kumadre. Dili ko man tuod anak si Jones. Apan asawa siya sa akong anak. Usa na hingawasab ko kung unsa na'y nahitabo ron niya. Mong mag-ampo lang ta nga sa dili madugay. Ilan ang mabawi si Jones gikan sa mga kamot sa mga taong kriminal. Mag-ampo lang kita, kumadre Corazon. Mau bawas di mata dan Nyorita? O, Dario. Og masasayo sa buntag, limpyuhan mo ang bahay nga gipoy ana mo kanhin ni Renan. Ako rin bahala nga mahatag og sawal nimo. So, bang, advance Nyorita be. Oh. Nyorita kanang bitay limpyuhan ako eh. Ngano limpyuhan man to nimo Nyorita? Imo tong pabangan? No. Dili, Dario. Palimpyuhan ko kato. Kaysa dili madugay. Mamalik mi og puyo dito si Renan. Bang! Unsa? Mubalik og puyo dito. Mubalik mo puyo dito kay ngano nagauli na demo atong Renan, ha? Nyorita Kriste? Ubay-ubay gining konsumo mga atong napalit sa ubos, Baldo Ramon. Pero layo lang. Bitaw. Ug may gani kay may abli pa nga nakong tindahan sa ubos. Mao ug nagkapalit tayon ta. Paspasan ta ato paglakaw. Kay gibati na kog dukada. Katulgo na ko. Sa nakarong orasa no?
Kadlaw na gid ron. Kay milapas naman sa alas 12 pagsugod ta og tungas ug balik dinhi sa ibabaw. Mausad, ang ato kang bihag ron, no? Wa ba ka tumikyas, Boss Alvin? Di may tabo nga moikyas siya. Gabi ron. Ug babae siyang buhat. Mahadlok to nga mugawa sa atong ipunduhan. Sige na, pagdali mo. Okay. Paspasan pa na to ang atong paglakaw. Okay, alright. Yan na kita sa ibabaw. Narang atong ipunduhan, no? Ay, mayo kay kapalit sa taog lamparilya o gas. Suga karon para doon natin kahayag nga makita sa palibot. Kay wagi buwan nga ipakita na. Nindot pangutong dunay buwan kay ito. Kahayag nga palibot pa. Bisik iniro lang. Ay, doon lang kita. Ay, muna ko ninyo, ha? Yan, no? Sige, boss. Bayan. Kita karabon. Nagdali bes Boss Alvin. Nahingawag yun siya yung bihaga. Murag ikulbaan ra ba ko, Ramon? Murag lain ang niyas ko nauna. Sa may nauna ni Budya nga lain ba? Ha, balo? Nagduda ko. Ngawa na diha ang atong bihag. Miikya sa siya, Ramon. Usa! May kay wa ka mikyas. Kadlaw na. Paday matog. Oh. Uy. Naunsa nang tuhod nimo? Gibugkusan man ani mong panapton nga puti. Ug may lama sa dugo ang panapton nga gibugkos nimo. Ngano man nasamad ka? Ha? Ngano? Nakaluto na pamahaw. Dahil na. Nangaw na ta. Maglisod ko ang lakaw. Sakit ang akong tuhod niya nasamad. Tungod sa pagsigi kong kadang makagabi. Mirisi ni mo. Kaya bisan ngit-ngit. Buot ka gyud mo ikyas. Gaba na ka na ni mo. Sa sunod ni mong ikyas. Mga dagko na nga bitin na gyud ang mulikos ug mutukob ni mo babayana ka. Sige, dini ka lang ha. At dantal lang kag pagkaon. Buat ako diya. Bahala na. Diliki ko muhunong sa pagpangita ang paagi nga makaikyas ko. Kinahanglan nga makabalik ko sa amo. Gibingaw na ko nila ni Mama o Papa. Serena, nakita na mag-aha ang patay niyang lawas sa dapit. Nainsagi po sila itong ginganlan og baldo. Renan! Renan! Si Junis pa. Si Junis. Ang akong asawa. Wala ginautang nga naitabo si mong asawa. Nabalik na siya. Gani, makadaga na siya makaduaw ni mo din sa ospital. Mao ka na. Nato lang nga nakatug ka. Mao nga uwa ka masayon nga dinhi siya. Kung tinuod nga din siya. Paniya siya. Ano mo to kung nabalik na si Junis? Gusto kong makita ang asawa. Nagkatuhog na siya, Petra. Human gi-injeksyonan o parang pagkatuhog sa doktor. Kaya magsige naman lang yun o gila. Magsige pangita sa iyang asawa. Ay, mas maayo pag prangkahan na lang nato si Agsulte, Sir Paulo. Nga, wa pa mabalik si Day Junes. Kaya maong lang gihapon. Magpunay yung taglimod. Kunya mo sayo na maghihapon siya sa kadugayan. No, Petra. Nili pa karon ang panahon nga sultihan ta siya sa matuon. Dili ko gusto mabughat siya, Petra. Eh, noon siya, lan ka man taon, sir. Bisag ingnon pa nato siya, sir. Nga, naas day Junes, sir. Pero nahibaw ko, nga nagduda gayud siya nga namakak lang kita.
Kay nasultihan manggod siya ni Kriste at bago pa siyang na-admit din nga wa gyud mabalik ang iyang asawa. Kung may igo na ganiun niya siya nga kalagsik. Sultihan lang yun unya nato siya sa matuod, Petra. Hangtod karon, wa pa yun ikitas mga pulis ang iyang asawa. Natuog silang tulo. Di kapoy tingali ni sila. Gikan na milog sa patag kagabi. O kadlaw lang na uli. Ikayon ko na kini. Mayo kay adlawan ro na. Karon ako mo palayo ining Dapita. Ginawi nga makabalik na ko sa syudad. Paspasan ko nga akong pagkakaw. Parang dili sila makamata. O kila ko manakpan ko sabar. Huy! Pagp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 
Alikos kayo matingog. Magkamata niya sa Boss Alvin. Sundan na to ang bihag. Huwag paglakaw. Muikyas ang tingin nito. Atong sundan. Dali. Para matuman ang tutuyo niya. Dali dayon magaw. Oh. Oh. Uy. Huwag naman dahil sayang gigdaan ang among biyak. Ay naman to. Oh. Huwag nasab sila si Baldo lamon din eh. Diyos ko. Basin doon na sila gihimo nga daw sa among biyak. Di lagi ito tak matinood ka niya sa kung nauna. Kaya tingalib ani nagigayon na mahimo kung tinuod ng kriminal. Nagisi. Kanindo itong lawas babayhan na ba ito? Inilasang short. Ni Boss Alvin ang gisaloob ni mo. Ako di komisyon. Allah! Tinugobo ang dirwer! Wala sa isang gamay pa ito! Ako yun ang umpay-bosser mo na. Kulot! Ayaw. Asa kayo. Dali, ala! Magdali ba kayo mo sunod ko? Biar di mag-ison, bebe. Sige na, bugwal na yan, bugwal! Hindi ka mo ang buhiyaw ni Kulitan ang mahayong! Oy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!